Hello guys, maadjong adlaw natong tanan sa karong adlaw guys. Nahuman ako panglaba. Nga arang luod ang liksi kay ang among giprank nanay, nagkatawar mas tatay. Ang kay nang lakaw mas nanay si tatay, nya hangging nas nanay, ing nas pasumangin nga muuban ko sila rang dos alya na mabilin. Ning hilak bitaw nas liksi. Nagkatawas tatay dya. Gikan pag ko ng laba guys, to arang daghanang labon ng liksi to pay aho dito nabilin hanggi anam-anam kay lain para pagpanahon. So nahuman ako panghayhay, gitabangan mo kung alya nagliksi sila taga hawid sa hinanger na ho. Njari ko sa ubos guys kay mga kong patula kay ahang ihatag ni Ate Jing Protasan. Ato bitong naghatag na sa unang kuan guys, na kung naka-remember pa mo, nanghatag na maug ka ng naay prutas nga daghan. Mo ihang tagaan da rin patula kay na mayrang daghan na. Diyan katuwang ipanguha gahapon guys nga daghan pod. Wa man naman na tulo raman kabuk among giutan ahang gihatag sa igsuon ni Undoy ang gidagabi is ila Undoy kay arong di masayang kay arong magamit pud to nila didtos ilahang pamudyo. Ja. Nay nagtrabaho dari sa basak guys, nakadilite ko daning nay mag-ibot bitog tagod sa una kay nag-ibot big tagod. Kapila gid ko tudloang nanay di gid ko makahibaw og ibot og tagod kay di man ko kamao magbangan ja kana itong di magkatupeng mauna nadari sila sa ubos so ko kay lagkin sana sila mga nanggi kuha og nanggi kuan og tagod tan-aw ninyo guys. Di arag ang na-harvest guys, isa ka basket. So, bisag na-harvestan gihapon guys, daghan gihapon si jay bunga. Ingan manggod sinanay nga, di ko no pwede og palabiag padagke kay way lami. Sana all way lamig dagke. Kaya iyan damdaan kay nga ramatos Ate Jing nga palis daw si Jana sa Alicia. Madyo nang ahon ni Jang mahatod sa wa pa si Jana. Ara na ibilin sa Protasan sa Alicia. Kay mo jay mo man na si Jetig deliver sa amo ang dari ba sa Alicia guys sa mga prutas si Jamoy tig deliver sa Alicia. So haran ni Jang ibilin atos Protasan sa Alicia. Sunday rapod guys. Aliana, kamurang duha lik si mabilin ron. Magdengag ka. Mama. Pagkan aslik si. Ha? Nay padong na kunos Undoy nay. Hindi mo gilak-gilakan, uy. Gikatawan kang Aliana. Na nagkatawa ka, Day? Day, na nagkatawa ka? Kamurang doha mabilin? Aso sunugan ng bahay, ha? Uy, banha! Bawki sana. Mulakaw na me. Mato na me. Sila na duha mabilintay. Si Aliana magdengag. Katawas tatay. Usag binuang ra. Ang laba ko hoy. Muklo. Gwapo mo lagi. Yan, tumaga. Gwapo lagi ko sa tatay nay. Polo. Naangay sa tatay. Undoy Rolito. It's a prank. Nay magdangag pa ko nay. So many food. It's a prank. Ito usad ande. Ala hotdog. Lami asad ang liksian oy. Hello guys, I'm here in Kamanggahan. We diding wamig mangga hoy aja sa kuan ang bagagmayoy. Aja sa ding. Dagmay pa na oy. Hala tay dagko. Ako to nagbitay. Tabi. Hala di man maabot yung abot na sa riyong. Tuyong. Huyong. Ay, di agay.
Hala, day daghan ng gibitay. Tiyara mo na daghan. Di nang sabi. Mga putsa ko, guys. Kamatag saging, oh. Di po nakadot. Dinagdanan nga ba saging? Lumagbangga, saging na po. Dadabong. Buwang day na day. Guwang dabong. Kajapihan. Kuan mo gud na. Katong humot ba? Singan dito? Katong humot ba iben singan dito? Isda wala gininaanod pagbaha. Cute no, cute. Cute murag ako. Napol. Isang Di na dito managa kada madaghan. i-block. Grabe. Napol dyan may nga. Da guys, nga migsili guys kay among iksilis ginamos. Nabitaw daghan naginjo. No need to hugas-hugas this sili because nag-uwan man charot. Shit out yung uyab ding. Dito kay. Pag human magpanguhag mangga guys, nangaan mig mangga anja. Pangkutasan man may makakutas dining mangga. Nagdungag na pa migsaging grabe da ko alas ra bagis kaldiro gidungagan. Jama salamat ning manong Paul. Kay day ijang ginamos nga isa ka baso siya rug di yute ayon. Kay managa man anta mi guys, ja kay gingilaran man ko pag ingang manong Paul nga agpis pan di ay is hugaw. So wa ko ning pasulabig panaga kay di ko magsimlida na ang ngilad luod. Ari na ramon ko ginamos oy. Luy ag imo. Apilan pag luy as ginamos ra ko apilag luy ah. Daghan ako no, grabe isili na tanan. Sakto na naman, grabe. Tana. Bantog ko na kayo Grabe panaksang diding ga kuskusi paniding manghugas ka ding. nga ni mudaan ha. Hilaw pa na ding. Grabe saging pag imo ga. Murag nagpiding. Sada nang ginamos na rin din. Huwang panis buot. Ginamos. Ako, demonyo ko lira. Umuyab ko ng Valentina. Inita dito. Luto na uy. Nawa maghinog. Green pa malagi na noy. Ha? Green pa man. Asa nga tuos. Ara lami ginamos agkuan na may way lami. Asa nga tuos mid ah. Panaksan. Guwapag tag-ijag pero panaksan. Kang Valentina. Sara ako. Mo sila ng kaisanan ni mo din. Manong tag-ijag ginamos. Wala din. Awa dagan-dagan mo ding ag saging kita ram ding upat nga Pangatag ko na dito ng apoy muna ako nakapunta sa to. Kuman ina da ko nga. Dat. O dat. Saging. Saging mo kat. Practice ka ang saging dat kay daghan na pagkinamnam si Akil na to. Nagpamunga na to na ipanghatag na to. Hello guys! Gikan ko Alicia kay day grasyang nadawat. Islesin nga pulo mo kakuan si tatay. Harang naghana ka jud prutas gyata guys. Nati Jing prutasan. Asa dito ulit ay sa. Tuas marbo. Yeah. Ja arang lami aning nas ilawom kay ang mangga. Atay sa mong tabus sa tiri atay sa. Wow, lagi muli pa pa to. Alay day duha man din ni kakuan. Sa mukha ito sa tiri atay sa. Masih tamis na, Pak Masarto. Duha man din ni ka kiat-kiat. Ala, dara kang giganahan ay. Dara kang giganahan tiri na yan. Di. Ala, rang lami Atlong agad. sarado na. Kabangaan mo ni. Atay sa nabi atay sa. Atlong sarado. Arang lami agad ug mangga. So ano sa aning kanan. Salamat kadto ni mo tes imuhang ihatag. Pahinog mo na ay. Painog. Harang sa. Atay sa nabi atay sa. Love you. Salamat Ate Jing Protasan. Ate naman ba ko? Ate Jing. Ate Jing. Salamat Ate Jing.
Si Jay taga-deliver sa mga prutas dari Alicia, guys. Wa ko sure og tanan baga jud. Pero si Jay lagi. Salamat ka jud eh. Sakto dyan yung tatay kay giubo kaning kiat-kiat. Duha pa jud ka putos. Ang kiat-kiat ka lami jud kare jud akin lami. Nga pud mangga man ganiya na pero kuanto kanang nay kanang Bisaya. Lami ni si Jack kay kabangaan na. Murag bago pala gining ipo. Kaya gumuta pa kaado. Asa ning picturean guys kaya izen. Isend ni dyan nga nang nadawat. Ta guys, hampuong kadug mangga na. Napay murag jud bago pa gajing giharvest kaya ra kahumot pa kaado. Dagdaga pa sa naol. Salamat jud kaado nimo si manggihatag ti. Dyan kita gaag patula mo naman ming hatag pa sa nga ni guys. Salamat ka, Chuti. Mapitay ka. Dara guys, liksi! Dali! Nag-uul kong liksi kay Sigsuka. Labi anis kaligo ganina kay basag laig panahon. Grabe, sige gligo. Nagkaul pa kay skin salad, mauna. Dali! Kasi may mong gibate dahi. Sakit mo ka dyan? Mauna, kaya laog ka, jug salad. Bugnaw ka, jug singot. Dalawan na makagtambal. Okay, mukha kong tambal ito. Jug arte-arte na ning inutbong. Kaya mo na ni tambas. Artagay uging nagtuna pala bigligo. Nagkaag salad, dyan naligo. Mauna. Sakit pag tiyan din ah. Hilba ni Ugkuan. Hilba og dahog karnaba. Butang ininit. Isa imong gikaon. Lain. Magkaon ka kuan wa dito. Tugas tinuod. Isa ka magkag apple kay di ka kahilisag sa mat. Nagpa-electric pan siguro pagka. Asa na imo ilabo pag kadtos na Kaya sa ako, hindi ko na mga sinupin na. sama sa ko yung tubig kadtos na. Nese da kaldirong gamay nay. Ha? Nese da kaldirong gamay. Gusto? Ang kaldirong gamay ba na bay sud? Huwag man. Kaya ang lugawan. Bawal lugar na kanina. Put doon ni jama-jama armo ka. Buhok. Kaghay pagang yung taon diksi haara. Padatang-tang bandua. Bye guys.